Gisasawa naman kanisa dahil. So na guys, nag-Harlem nagraho. Ta. Ta. Tiilot kitit-kitit murang nakatanubog baga. Jesus, marusip. Hi guys, good morning. Madung buntang natang tanan guys. Another day, another vlog, ha? Hani man? Ang motor, isang palitan upuan. Dismel. Hani na barong... Ang ibalik sa insa, ang ulian pa sa ubay tipilos. Magkano ka tingala na? Nabaw, naglibog ko. Nagkagubot na nilang duha. Isa ka na ilang ipamaligza. 99 centavos. Asok sapa. Baw. Pastilan. 900. 99. Damay 20. Punsita. Sako. Pila man? 9,000. Oo. 9,000. Hala, bayri! 9,000 isa. Hani, makin sa may mo bayad, ikaw? Sita. Sita mo. Motor. Butangin. Isa Dismel. Aulian ba siya ng 20? Oh, pastilan. La. 9,000. 999. 80. Hala. Sige. Sita ko. Lala, bayri. Bayri dazun. Aran nyo, bayran ko no. Zempo no si mo motor. Ito na ni Zag. Oh, pastilan lagi. Taga sasang. 9,000. Ulilis ako das baktin guys. Kung nangaan na ba sila? Bi, naatas sa mga baktin. Nangaan na ba? Nangaan na? Hala. Nangaan na guys. Good morning. Good morning mga baktin. Sa may atang inganin so ha. Mamili patanganin so ha. Kasig man sila nangaan guys. Buyag. Pero gibalik na mas booster guys. Amo na lamang gi-appeal rig booster. Kaya kari mo i-apas na makari di ah. Kaya bala mo balik si booster karing dako. Balik si Jag booster kari di ah. Kaya di man magsilbig ka rin mo ipon sa isang tuwa kay starter naman rin. So karang na naman, i-booster na naman si Za. So guys, magkuha ko suhos ka rin dyan. Kaya na itong itao dari. Ha? Pan? Kaya luto ito, kapag kaan ka. Aw, mo ko yung mga biskwit naman na. Uy, pan. Tatos merkado, ipadaan alaman. Ukin sa mga to. So dara guys guys, ato na sa testing og moabot na sila datos ad sa mga baboy palay ko pa be. Testing siya. Natangtang ari. Pito na ka metros. Tangtang ari kanina isa. Kaya sa nanan itaod og kapalit kog katong isumpay dari guys. Tumuy. Ngana mo sirit ra siya ba? Kanang sa mo ikabit dari sa kanang kuan. Din sa mo ikabit guys dari dia. So guys dia, ikabit na dari. Sibo. Ready? Tiaw. Sip. Birahan naman guna. Wala kang asawa, di ka pinagad. Gawin ki uli. Sige na. Angit. Sige na guys. Okay. Ito nga rin guys. Hindi din lang. Okay. Di makaabot ka ha. Awa, sila ko nakatawa. Abot mo ka guys. Abot di kadzo. Sakto lagi mga pito. Sakto dyan. Sige pa kasa. Yan na guys. Abot na dari gus. Alright. Yehey. Sige na. Sabi o, agas na. Hala dik. Agas na guys. Turo ka dyan. Pero di pa mo pwede naligoon ron. Kay mga kuhan pa kaadlaw. 10 days po no. Pila na mo kaadlaw dan eh. Duharon ka adlaw ninyo. Okay, din na guys. See, pag na. Saan isang atari guys. Darat tayo sa iba pang. So, ito na guys na taon na okay na. Hindi na tayong problema dari. Kaus-kaus. Kimislay, ito na rin lang. At least, hindi na tayong problema guys. Ligo na natin sila sunod at law. Ha? Ikaw magligo? Ikaw magligo sa baboy. Ang dikdik. Ha? Ligoon mo. Sige, kim ko na magligo guys. Doon ko. Siyempre. Paano kung sila na ha? Ikaw sa'yo magligo kayo na ibuhat si mama ha. Ako, ikaw si. Okay. Ako
baboy. Ito ang ligo-ligo. Lako na ha. Ikaw na yung magligo. Hoy, aralamian ang pisto di haming. Ala, ikaw naman naghigda noon dana. Purma Purma guys. Pastilan. Nada ko kahoy guys ya. Binaghan nila sa papagabril daan. Larga na lang sila yung taon, hapit na. Yan na, yung binagha guys, daghan. Hangi buad. Kamurag basa-basa pa. Sana all, daghan og binagha. Magaling sa'yo. Dahil singir guys ya. Ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Tara nga kay bisaan na kang Gabriel. Kahit kunting pagtingin Loo. ko magagaling sa'yo. Butangi. Aday, ay labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Hala, kuzog ni Gabriel. Di ko. Inanay tino. Mukuzog maka ka. But mo ito mukujog ko. Mura. Inanay tino nga mukujog. Lagi ko na tino. Kahit konting ma'am. Ayaw ma'am. Isa Ma'am, ma'am. di na ako magara-gara, ma'am. Diyan na lagi gara-gara. Di na ako, kahit konting liwanag ng pag-ibig. Murit. Ang ligaya ko, ano nice. Masaya pa mga dri guys. Kaya rong mga ma. Kahit kunting Nagkakazog. liwanag ng pag-ibig. Nagkakazog binaghaan na. Grabe. Ligaya ko ay na-nice. Guys, ito pang mga kaya rong ma sidsa. Isipin o kay gandahan na. Yan is guys no. Andaman sa tadag sugnod. Kahit kunting pag-ibig. Mura. Kumanggaling sa'yo. Nalibat. Napos idi boy. Labis ko ng ligaya dahil sa ikaw ay mahal ko. Kahit kunting pag-ibig, kumanggaling sa'yo. Ay labis ko ng ligaya dahil sa kayo ay mahal ko. Guys. Ha? Asa ka ma to? Manila, sa Mutalman naman. Manila so na laman pa dong. May nga ginaong na ito, katong ero. Bito, sabi lang mo. Manila so. Hmm. Kuno guys, ato ni sa Manila so ninyo atangi. Stilan. Pamugad ng Papa Gabriel guys. Karong lagting og samot. Very good gadus kim guys. Mutabang dyan si Zao. Ato na day kay nabugad na day. Katurang tuwa na bugad. Ya, mukuyo ko ni mo ya. Kana na ato na. Kana nang ipamutang diha. Katura ka tong tuwa tulong papa. Ajo, tanaw, di ko. Postero ko. Ibutang. Ito man kuno stirong si Boy ni katus Manila guys. Pastirang kaluoy. Diyan ka na ang legs. Legs ko ay nakakasilaw. Silaw. Oh. Kakasilaw kuno guys. Ang maganda cute nga lalaki. Dato day butang day, hinay day. Silang lahat. Nanay butang, nana. Very good si Kim. Ilang magpapasya. Oh, de singer de San Lujo. Mahilig ako sa mga ganda. Lalo na Ay daghang ukay guys, pili na mo. Hello guys, ang laba ko hangi hurot sa labunon. May tabang na haglaba. Ang mga kuyas no sila may maglaba silang mga unaray. Ayo na, day kay bugad na na. Ha? Mana? Gwen. Yan na guys, dito man namugha si Papa Gabriel sa Lajo. Diyan na Ang legs nakakasilaw. Ay, lagi day, sag din na na kay bugad na diha. Go Gabriel, ang legs Okay na na. Mana? Bagong topi des Papa Gabriel guys na, pagupit. Ang gwapo na sa mga gwapo nagbuhok. Gwen. Ha? Tanaw ang legs. Gwen. La. Legs ukoan. Mahilig ako sa magandang babae. Naron guys, mahilig ko sa magandang babae. Murag gwapo. Tuwang bitaw niya. Basta lora po ninyo. Magagandang babae kung isang gusto. Silang duha magagandang babae. Stilan agba. Akit. Di mo lang magadanggi among naskuan. Imbis na na trabaho. Uy, gadud. Di ma'am Inday. Nara ko. Tikim. Ma'am Inday. Ibutang na na. Ibutang na na. Ma'am Inday.
Sakto na na. Sakto na kanaintan na natin na. Kaya guys, manang ipaintan kaya lami si Zay sugnod ba? Lagting. Lagting ito ba? Kahit ano. Ay, nalaging lapti kay init. Tangara ka. Kala ka. La la la. Wala mga rice cooker guys. Amo na laman ang tamnan kaya nagguba aman. Kwen. Mamuga na. Kwen. Si Inday, Kwen. Di ko magkanara, Kwen. Tanaw, Kwen. Guba naman guys, siya. Di naman sila makuan. Nga mubalik naman. Wa na rin na mugana. Sama na siya guys. Tamna na raman ni namo. Mga naman yung tamnan. Inday will di og. Dali. Nakakadyo ka sa mga gabi-gabi guys. Juta si Zara. Nung nakakadyo buyag. Lamian na nun ni Janas juta. Inday will di og. Barag na day kay Ebog day. Dali kay Dapaw. Dubli na guys. Kaya na patang ituwaan. Hana ni ituwaan ya. Lamig dyan pag na-host. Kaya di naman. Namin lali nagtubig ya. Host na laman guys. Hari padagan. Umbati dik. Ituwaan na pag mag-utro. Nahuman naman mo na tuwa eh. Nailad si Papa Gabriel. Nagikakha na. Mura. Naunsa na ba na? Muna magikakha. Maglatos taron. Guys, mura bang ning-apas na sa dari isa na. Nahimo na naman pa ni isang booster, isang tuwa, kay gi-adjust man dari. Sagdila man, dik. Kay arong dengan mo panag-dik. Tano tayo ta? Tanda sa dari guys, at ang kamutihan, nga gamatoy. Ang kamutihan, wow, diyan na guys, at ang kamutihan. Alright. Bigat ang bago, okay na ba? Diyan na guys, buhi na gatang bago. Yeah. Buhi na si Ja. Dari pa naman na rin naman guys sa maring gardinan. Parang dalian ng labong. Uy, nuu ko. Tabaan pa ni Baroy. La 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 la. La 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 la. Dik. Kaun. Kaun badik-dik. Kaun dik. Sus kinuha ka rin isa guys. Kaya rin kahimus may ikog. O na isang ikog gamatoy na katong isa. Wamang putig ikog. Napo man kuno ka adlaw di sa liguon. Maslide lagi ka diya day. Natura ka dito ka kay maslide ka. Pastilan. Tanaw ka? Hala dali nga ri. Paghinay. Kinsa Elia? Ligo na la. Kim, ligo na ka. Ato. Mandarag tubig ko. Sus, mura manignaw og tubig guys. Kaning bata mura manignaw og tubig yo. Kuya nig sanina kay naguha paglikod og sanina. Okay. Ligo nagbatang gamatay guys. Na may nag-ijawak bata kan sa baron. Sino ko? Ligo na. Pila na kalaki? Ha? Duha ka buok? Magpiso dari. Napiso guys, napo ka buok diya. Ano na yung kuwaan? Nato diya. Ha? Ano nagluto mo na? Kuwaning tambal. So guys, napo na sila ka buok guys. Nada na sila. Ito na lagi. Nag-iingnan bitaw ka na ka dyan. Lagi ka na ka ma-slide ka. Kaya ka dito ra ka. Ha? Bawagin saan sa pag-abri. Sibig. Sablig. Dari guys, ako na mag-garden na ni guys. Na yung mga luya ng gunahan sunod adlaw. Basta mo street nag-init. Hala, din nagamang saluyot. Daghan nagmautan guys ya. Sunod adlaw mo ning utanan. Maglawoy na ko dani. Azaw sad. Na may singir dere pa. Murag di man mahudtag kanta ng singir ha. In your eyes. Ja. Oh, can be my heart. Lain malagig title di boy. Victims of love. Big steams of love kuno guys. They broken down a prayer. Ja. For the victims of love. Big steams of love mo kunot. Na big steams of love teka. Broken down a prayer. Ay, you're kissing. Kiss. Unsa kito. Bani mo di boy. Nagukod ng mamanok. Stilan.
Day Bex Gisasawa naman kanita dahil. Sana guys, nag-Harlem na kraho. What's up? Ta, What's up? ta. What's up? Tiilor, kitit-kitit. Murang nakatanong bubaga. Day, deng, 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 deng. Magina, yan. Hindi na tukan mo kraho. Kaguwang. Tanawag ka, tanawag tail. Ini boy, ta. Naglabig tail ka. Ako na luoy. Giangat ka, de boy. Giangat ka. Kuwang pa. Kaya pa nga rin sila. Kinsa? What's up? Sila. Sila. Kaya babasa ang sasaw. Sila. Sila. Arang katawang hindi kay mong sa sasawan. Asan sila? Dong, Asan sila? Ano binuang? Okay ra? yang kota kebulan siya? Nih. Asan sila? Bakal Hindi, tanaw lagi. Sa gabi. Pagkaan sa? Dari sa mo, day. Harap to kang uyab sa pagkadaan sa saunang panahon. Kisa may mong uyab sa una. Wah, ako kailag sa ang uyab. Basta, Butang, ang alas ako, diara ko daris. Kuan, karangit. Murit. Dari elas kuan. Dari elas, go Gabriel, elas, go dut. Yan na, karong uyab, bitaw taron. Uy. Uyab, meron. Kinsa may- Ganun sa ganito. Kinsa may ngan sa mong uyab di boy. Hindi, sabi. Sino kaya yun? Namura, way klaro guys. Wansa ka ilas Basta ang uyab. hindi boy, gumusap. Sa. Bertek. Mazo. Go Gabriel. Tanaw ko, alam may alagi gaw. Tangad na may kain guys. Masamad ba dyan na imong dila? Hindi, sama na mo gunis una. Aw. I will wake up in the morning. Tangi.